Okay guys, no, so paingon ta karon sa mamuhatay jog pintos, no, sa ilang nanay piring. So ato ta dito kay gi-order ang akong busing, so ato lang po siyang hinabion kung kanos gyud nagsugod ang iyahang kuan, ang iyang pintos. Okay guys, let's go. Guys, muna nino pasulod diri sa Piring Pintos product. O dyan ang labing noon diri sa Bugo guys, no, ang mamuhatay gyud pintos. So mo to yung signage, no. So guys, guys, sulod na kita silang balay. So mo ni ang mamuhatay pintos diri guys. Okay. Sulod na diri guys. A few moments later. Diari mo magbotog pintos, te? Ha? Diari mo magbotog pintos? Oh. Diara? Kinikinsam na kanita. Kanita pa, oy! Nangutan akong pintos niya sa kuan ba highway. Oh. Tag 100 ang putos, 5 ka buok. Adi mo na dili. Asa man na diyan? Kano sa gini? Ginagawa mo. Kani akong pagpun. Kano sa gani nagsugod ang pintos nay? Mang-interview lang ko ta panalagsagot. Ako, 52 anyos ako. Nagsugod ni daan. Parang sugod ni daan? 52 anyos ko. Anyos na niya ang pintos. 57 anyos. Tingin niyo ko 16 anyos. 6 anyos. Mas kadugan ng ilang pintusan, no? Na si Aaron, bilang ilabas, 74. 74? 16 anyos. 16 anyos. Sama pa ko maminyo daan mo ko na ni. Ano pa, 58. Mga 58. Oo, anak, 58. Tuig. Kunya, nganong, yun sa ninyo pag introduce sa market na kanang yun sa pagkuhan sa mga tao ba nga, nganong sikat ni siya? Tira lagi na lami. Kay tungod kay lami. Okay. Oh my God! Wow! Kayo? Mo rin ang Simon Senior, di ka nag-order si mo. Maura gini yung orderanan. Diro na karon minus na. Di kay, tungod po sa pandemic ba, wala kay mga gathering. Gamiton mo ito sa mga bisita. Bisita to. Panghatag. Yara man to kung ano yang kana ikang bitaw ini. Reserve niya ba? Reserve. Pag may bisita, init. Muna, nindot magod. Kaya ni-try mi diyan ang kuhan, ipalit ni. Pati man sila kuhan. Ginagawa mo. Nang kasada ba. Ano suway, gede mo? Gitistingan, gyud. Kung saan gyud ba, gikumpara gyud ba. Kasap, di ka sabot sila. Salamat kinay. Sanana ko'y kuhan kamay, ha? Hey sir, salamat kay sir. Okay. Much later. Okay guys, nara ang finished product sa ano, ining pinto. So atong sibaraan sa ang mukha na itong inside ko ay kung ganahan ba. Okay. So unsa man? Unsay imong kaistorya sa pintos? Approve. Okay, lami ko no guys. So lami kining pinto sa Bugo no, nindot kayo. Okay pa, so alright. So pangutana ma'am? Diyan na, palit mo, minuto. Ginagawa mo? Tagin simbok. Guys, pasensya na mo guys ha, kaya nagloko yung taon na guys, unay tulog gabi Pilar. Nagloko yung taon guys. No. Kini siya nga pintos guys, special ni siya guys. So kung kaon kaning klase nga pintos, so magpangita iga guys. Kaya ano, sigulan man siya kuan guys, itlog o kining kuan cheese o napasus sila. Pagkauna aning pintos kini siya guys, si Master Felix guys. Felix gabutan niya guys. Ayaw niyo makalimutan niya guys, king naong nga. Mao ni kuan, mao ni salarin. So siya mo'y nagdala ning pintos, pintos gikan sa kuan ko no. Gikan sa Bugo kanang gapos.